Walay trabaho hangtod karon ang Department of Education Region 7 kay apil nga nangahagsa ang kisame sa ilang buwatan atol sa linog. Apan mi-report gihapon ang mga empleyado aron mutabang sa relief operations alang sa Bohol. Andrea Patenia, Sugin Limi. Sa CCTV footage sa Department of Education Region 7, makita kung giunsa pag-uyog sa 7.2 magnitude nga linog ang ilang building ni adtong Martes. Dako ni gihatod nga damage sa ilang building sama sa pagkalusno sa ilang mga kisame ug pagkaguba sa ilang mga kabtangan. Sama sa CCMC, niliki sab ang haligi mao nga mihukom ang mga engineers nga di usa ipagamit ang building hangtod nga di kini maayo. Mao nga sa mga tents usa na muwesto ang mga empleyado sa DepEd 7 ug temporaryo sa milang gamiton ang tulo ka kwarto sa Ecotech. Ang ilang tambag bale sa mga engineers nga i-rehab jud sa ng mga lugar nga week before mi mosulod. Hangtod karong adlaw wa usa patrabahuan ni Dolangon ang iyang mga sakop apan ubay-ubay gihapon ang mitunga aron mutabang sa pagkolekta ug pagpack sa relief goods alang sa Bohol. Upat ka truck nga hinabang ang ilang giandam kaganihang buntag aron ipada sa mga tinun-an ug mga magtutudlo didto. Ang DepEd Bohol na maoy muhukom kun asa nga mga dapit kini ipanghatag. Isang latang sardinas, isang pack of noodles, isang biscuit, isang bottle of water o kahit isang peso man lang. I know na all of these will help our school children in Bohol and Tagbilaran. Kaya nakadawat kong text message sa sana ko kakaubang maestro nga tuataon sila sa bukid. 90 kilometers away, gutom na kaayo. Ang relief operations maoy usa sa gihatagan og prioridad sa DepEd ug mosunod ang rehabilitasyon sa mga school buildings. Samtang si Cebu City Mayor Michael Rama mi-assign na sab sa local school board ug sa mga partner organization sa City Hall sa paghikutar sa pag-ayo sa mga apektadong tunghaan sa dakbayan. Samtang nakabalik na og trabaho ang mga empleyado sa City Hall sud sa executive ug legislative building. Gani gisugdan na ang pag-ayo sa mga bahin nga nangaguba tungod sa linog. Joey Dalus will handle that, and that's where our kaning local school board will take care, and maybe if mga hinuman ninyo daghang mga building diha nagitokod sa Ramon Abrites, itokod sa Beko, itokod sa Chinese Group, itokod sa DPWH. Andrea Patenia, News 5. 8 ka balay gikuso-kuso sa baw didto sa lungsod sa Bulhoon ug duha niini naligiran og dagkong bato human sa linog. Samtang dito sa Dalagete, lumulupyo nanagan sa bukid sa kadlok nga basig dunay mahitabo nga tsunami. Leslie Caminade Vistil, Sugin Limi. Sa dakbayan sa Karkar, mayong pagkatagak sa kampana sa simbahan sa maong dakbayan. Hapit usab mahugno, kinindim sa tunghaan sa St. Catherine College. Wala usab pasaylo kining pier sa taluot sa lungsod sa Argao nga naliki. Kinindan usab sa barangay Bulasa, mayong pagkatipak ug ang tubod imbes nga linaw nalubog. Sa bukirang bahin sa maong lungsod sa Kanbantog, kita kay kun unsa ka grabe ang pagdahili niini sa yuta. Ang simbahan usab sa lungsod sa Argao ug munisipyo nangatipak sa linog. Apan kining balay dinhi sa Donghil natumpag yun sa linog. Mayong pagkalusbo sa kampana human ni crack ang bungbong ning kampanaryo kilid ining simbahan sa lungsod sa Dalaget. Apan ang dako nga kadaot nahimo sa sulod sa simbahan. Ang kampanaryo ug simbahan gitukod niadtong 17th century samtang ang kumbento natukod niadtong 18th century. Sa gawas na sa simbahan gipahigayon ang santos nga misa. Mato ni Jeffrey Belsinia, human sa linog, nanagan pa ingon sa bukid ang mga residente sa kahadlok nga mosunod dayon ang tsunami. Ang expression sa mga tao tanan na inindagan sa bukid kay na tsunami daw. Dagan ang mga tao nga papunta sa bukid kay ang dagat mihubas man gid ang dagat. Mihubas gid ang atras sa mga 10 meters siguro to. Nagpadayon ang clearing operation sa Department of Public Works and Highways kung DPWH dinhi sa talisay poblasyon sa lungsod sa Bulhoon sa midahili nga yuta nga mitabon sa highway. Nangalangay ang clearing operation sa DPWH tungod sa mga aftershocks.
Laing karsada nga natabunan sa midahili nga yuta mao ang Barangay Albur. Gihulagway sa mga residente nga grabe kakuyaw dihang nibukal ug nitubo ang dagat human sa linog. 8 ka panimay dinhi sa talisay poblasyon ang nangaguba human gikuso-kuso sa dakong bawd. Kuan nami nagbantayan nga gadahunog. Wala na may kakuan unsa to siya dito ba sa kuan ang kana ba dihang ilirak. Gikan pa itong gamay may balay diha nga gamay. Gikan pa diha na igo then hangtod ni lahos siya diri sa mo ang balay. Samtang laing duha ka bahay ang naguba, human naligdan og dakong bato gikan sa pangpang. Guba usab ang building sa DSWD sa Buluon. Leslie Caminari Vistil, News 5. Gihipos na ang mga tipaka sa nahugno nga kampanaryo sa Basilica Minore del Santo Niño. Ryan Sorote, Suginlimi. Karong adlaw mo'y 11 Biyernes sa Basilica sukad nga nahugno ang kampanaryo ni ini. Apan sa matagdagkot, sa matag panaliya, gipakita sa mga deboto ang ilang nagkaligong pagtuo ni Senyor Santo Niño kaliwa sa mga hagit sa kinabuhi. Bisan sa kahadlok sa nagpadayong mga aftershocks, wa kini mahimong babag sa mga panaad sa mga deboto sa Balaang Bata. Bisan sa adlaw mismo sa paglinog ni atong Martes, mas bidaghan na ang mga mibisita og nadagkot sa maong simbahan. Pagka datong pagkaitabuan ni, daghan jud gayo gyapon ang tao. Pagkaitabuan ni, halos na ng tao na nagkot lang gyapon. Kusog ang ilang halin sa kandila tungod dili sila katuo sa nitabo sa tuang Balaan nga Bata. Kisugda na karong adlaw ang clearing operation sa Basilica Minore del Santo Niño. Napadapli na ang mga dagkong tipak-ah nga gikan sa nalumpag nga kampanaryo. Ang mga gagmay nga debris gipangsud na sa mga sako. Alsahon ang mga dagkong kampana gamit ining crane. Lakip kini sa nga angay i-preserve ug bantayan nga di makawat. Ryan Sorote, News 5. Sa tanang katalagman, ang linog baoy mas kuyaw kay dili ka makatag-an. Mao nga bisan pamanini, kinahanglan nga kitang tanan masayod kung unsay buhaton kung mahitabo ang linog. Aniya ang mga tips hatod ni Edwin Cañete. Kining tanan na shock sa 7.2 magnitude earthquake that hit Visayas, especially here in Cebu and Bohol last Tuesday. Like what most of us say kini ang one of the worst earthquake disaster in the country for the longest time. Nangabungkag ang mga churches, dunay sinkholes, mga hospital patients staying in the streets. Kaluoy in town. And until today, wa gyapon makalingkawas sa kakulba sa Manako tungod sa nagpadayon nga aftershocks. Di ka masyak? And worst, kadaghanan nato wala masayod kung unsay buhaton in times like this. Sama nining nakuha sa CCTV, diin naglibog taon kung unsay buhaton. That's why I thought of visiting Philippine Red Cross Regional Office to know what to do during earthquakes. Nainabay nako dinhi si John Manabag, ang Disaster Management Service Representative, aron hatagan og kasayuran kung unsay atong buhaton. Ug matud niya, kung ana ka sulod sa building o sulod sa panimay, dili ka angayan nga magdedali, hilabi na kung ana ka sa haganan, gumikan kay makakos kinig stampede ug makadaot hinon ngadto kanimo. Mutago ilawom sa lamisa ug atong sutaon ug lig-on ba kini. Well, di man di ay. Pwede po nga magpaduol ka sa haligi ug sa beam. Because if dito ka sa center, possible ang falling debris is nago na sa center. Kung nag-drive kasi mong wheels, stop it and wait until muhunong ang earthquake. But wait. Kung kini doon sa building, you better watch out. You better not cry. Basin, matagakan ka atol sa linog. Oh no! If the vehicle is naalang siya sulod sa open space, safe ka. After that, then you can get out. dugang tips mga kapatid, don't forget to run sa open field or space after the earthquake. Do not use the elevator.
kitaah ang mga kabane sa usa ka lugar lang to avoid nga magkawagtang. Kuha-kuha din og basic needs pag may time alang sa 2 ngadto sa 3 ka adlaw nga supply. Sibat dayon if nag-live ka sa coastal area. And don't forget to check your wiring para malikayan ang mga short circuits. Karon nga nasayo na ta ug unsa ay ngayon atong buhaton panahon kun adunay linog ato kining i-share sa atong mga kapatid. And most importantly, don't panic. Kaya ang pagkaratol mo'y usa sa hinungdan nga mawagtang tanan ang imong nahinungduman. Because in the Philippines, you can. We can. I can. It can. News 5.